Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Berso sa dili pa ang ebanghelyo. Bulahan hinuon sila nga mamati sa pulong sa Dios o magtuman niini. Alleluia. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinunan, niabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babay nga ginganlan og Marta, nga miabi-abi kaniya dito sa ilang balay. May igsuon siyang babay nga ginganlan og Maria, nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan nining buluhaton. Busa miduol siya og mingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya, pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, naguol ug nahingawa ka sa daghang mga butang, nga unta usa raman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo o walay makakuha nini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Mayong adlaw, kaninyong tanan mga igsoon nga nagpuyo sa tibuok nga kalibutan ug di man kala atong live broadcast karong adlaw iya sa Argao, Cebu, Philippines. Ug karong adlaw Oktubre 4 mausab ang kapistahan sa uban nga mga simbahanan ni San Francisco sa Asis. Kinsa man ni siya ug unsa man ni siya ug unsay pagpahinumdum sa Ginoo alang sa tanang nagtan-aw na minaw, nag-online, nag-view sa tibuok kalibutan. Kay gimuan man ni kining channel ni Brad Rick nga nagpuyo sa liyo kinapit sa Saudi Arabia. Ug ang uban makakita, ang uban makadungog, ang uban dili, apan ang uban makabati. Unsa man karon daw Oktubre 4, 2022 adlong Martes og pista ni San Francisco sa Asis. Ikaw na minaw nga magpaagak magpakuputa, Ginoo, kupti ko. Paingon nga sa dalan sa way katapusan. Kanang kupti ko ba? Ay ko pasagdi. Kaya kung pasagdan ka, niya mubiya ka, imo nang hangyo kung supose, mo na tao nga, musulti sa Ginoo nga, agaka ako. Agaka, unsa nga, agaka ako Ginoo, subay sa dalan nga way katapusan. Agaka, kupti ako, subay sa tulid nga dalan, adto sa kingharian sa langit. Muna, magpakupot ka gani ka Ginoo, di ka gid pasagdan, tudluan ka, kabigon ka pag-ayo, nya puyan, nya tarungon ka pag-ayo. Apan kinsa man nipili si San Pablo, nipili ba? Nipili siya nga biyaan ang sala ug unya magtuman sa kabubuton sa nagsugo kaniya. Apan kinsa man ang nagsulti, mo nang sulugoon, ulipon, sulugoon ka gani, magpasugo ka. Nya magpatudlo ka, magpatambag ka, unya magpasulti ka, sulugoon mga, dili ka mulabaw ka sa agalon, napagoy sulugoon mulabaw. Sulugoon gani, magtuman, magpuhat, magampo, magalagad sa iyang isig kataw. Kinsa man ang isig kataw, imo ka na isuon. Layo ka man, duol ka man, kinsa ka man, Australiano, Amerikano ka man, Hapon, isig, imo ka nang isig kataw, imo ka na isuon. Kaya ang Ginoo siyang ulo o kita ang lawas, ang tanang katawhan sa katibok kalibutan. Moong lawas, moong managsuon, usa ra ka lawas, usa ra ka o. Ang Ginoo mo'y o, siya labaw sa tanan. Ang lawas magtuman unta supposedly. Apan unsay nitabo sa kalibutan? Maay pagkabahin,
bahin dito, bahin diri, angkon dito, angkon diri, todo dito, todo diri. Kung magpatudlo ka, buhata. Kung di ka magpatudlo, paghimog imong ugalingon. Sunda ang mga gitawag og ang magtudlo bakak apan ang Ginoo magtuman magsulti sa tinuod, mutudlo sa tinuod. Muna si Maria nakapili ng pulong ang Dios. Nagpisag kinsa way makakuha sa pulong sa kinabuhi. Imong puy-an ang pulong, imong buhaton, imong isulti ang pulong ngadto sa uban. Makasuod ka kung magputli ka, maghingpit ka. Apan kag busy ka ni kalibutan, busy ka sa kalibutan, munang wagto busy ka man si pangitag kwarta, pangitag bandi, pangitag posisyon, gahom, pangita, sing pangita. Munig pangita sa mga taga-kalibutan, may pagkabaybahin. Apan kung ikaw nakabati, naminaw, namati, nakapili ka, og pulong, ang pulong Diyos, ang pulong uban sa Diyos, ang pulong, bisag unsa kalayo. Apan kung namati ka, nakapili ka. Apan ganun nag-antos magag paylayo. Kaya nangita lagi, kwarta dito, kwarta diri, aron mabuhi. Kay, mulihok man ang tao. Apan ang Ginoo mingon, lihok, aron, seek ye first the kingdom of God. Ang imong kaugalingon mo'y mahala. Gisulti ka na sa Ginoo kagahapon. With the whole ba tibuok? Tibuok nga huna-una ang Ginoo. Tibuok, higugma ang Ginoo. Tibuok nimo kasing-kasing. Una higugma. Apan ka na sa kalimutan. All, may pagkabayang all batanan. Lain na presidente sa all, gubat dito, gubat diri, di magkauyon ba, di magkatakdo, una-una, lain-lain og prinsipyo. Apan kung nakabati ka, nagtuman ka, nakakita ka, nakasulti ka tinuod, nakapili ka og tinuod, it's a matter of decision. Kung hamtong ba, mature. Kung hamtong ka na, mupili ka, maayo. Apan kung immature ka, dili ka hamtong, bisag tiguang ka na. Apan immature ka, di ka gino makapili. Immature, magpaling-paling ka, uban-uban sulog, immature man. Apan kung hingkod ka na og panabot, mature ba? Kung makasabot ka na, kung makabati ka na, kung makasulti ka na tinuod, kung unsay imong nahitabo karon, dawata, pasalamati ang Ginoo, ang tumuran sa kinabuhi, kay siya ang pulong, siya ang kahayag, siya ang kinabuhi, siya ang kamatuoran, labaw sa tanan, ang pagbuot sa Ginoo nga labaw sa tanan, maoy matuman. Yes Lord, your will be done. Muna ang gibuhat sa mahal nga Birhen Maria, ang pagtuman sa kababuton sa Ginoo. Iyang napili man na, kay gisultian man siya sa Arkanghel Gabriel nga, maghimaya ka, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ikaw napilian sa tibuok kalibutan, gipili niya gilain, gilain, apan ikaw gipili, gitawag, apan tinawag ka man, gipili ka man, magkaton ka, nga dili ka man libak, magampo ka, magantos ka, manghatag ka. Muni ang kinabuhi ni San Francis de Assisi. Usa ka adunahan, dato adunahan. Apan gidis-inherit siya sa iyang amahan, gubikan sa iyang pagkamangita maluluyon, manggitawon sa mga kabus. Unya siyang pagkaduna anak man, unya gidis-inherit, gibiyaan niya ang pagkaadunahan, gibiyaan, nipili siya pagkabus. Pagpili niya, unya, kaya pagpili niya nga nagpuyo siya, mukaon na siya mga lagutmon, mukaon na siya bisag unsa. Kaya magpili ang pagkabus, mukaon siya, apan kun adunahan, hayahay kayo, iyang tanan, apan kay iyang desisyon, hamtong naman siya, nakapili ka man, pagpili kay ang Ginoo nga labaw, nagpaubos man, nagpakakabos, nagpuyo nga way balay, way mansyon, miampo nga tusbukid, nangayo og mga tao igsuon, iyang mga igsuon, giayo, niya mayawa, manggawa, mupatuon yawa, kay iya man ang hinimo, mga anghel man na, apan misupak gani, di na mo sultik tinuod. Munang, until now, ang tao musupak, di na mo sultik tinuod, manaot, manaway, magsalikway, magbutang-butang, manlibak, magtumo-tumo, kinsa libot sa mga demonyo. Trabaho ka na sa mga demonyo, buhat ka na sa mga panuway. Kung sa may sugo sa Ginoo, the commandment of God, to love one another. Mura, with the whole of your mind, with the whole of your heart, with the whole, tibuok ba? Dili, kay ang kalibutan, tanan man, nagkalidades, si paglibak, panaot, panaway, kisa trabaho ka na sa demonyo. Muna ang demonyo, misod na og simbahan, media, tanan, nga different outlets, gisudlan na sa demonyo, aron pagguba, o kinabuhi sa tao. Kung niya ang kinabuhi, di patuon, o tinuod, pasulti o bakak, munang, sig pamakak, bakak, muna tinuod ba? Apan bakako ni ay, muna'y tao, sige pamakak, murag ka ng, murag tinuod, apan dili di ay, bakako ni ay, misulti apan bakak, murag isda, tama rom, tama, husto, kurik, rom, sayok, murag isda, munang tao. Apan kung mobalik ka, magpatudlo ka, muna, ang Ginoo nagtudlo, preach, misulti,
ang Ginoo sa pulong ni Maria nga nakapili ng pulong Dios. Mismo ang Dios misulti. Nakapili man niya bisig ang kalibutan si pangwarta, pamulaw, pangposisyon, pag-inugagahom, panudlo niya gusto maghawd-hawd. Kanang kalibutan ba? Muna tinuduan og demonyo. Ang muna kalibutan, muna tinuod ang tao nga maisputing, kunya ispu maluluyon, naw apan di ay demonyo. Apan muna nga ang tao makaila, discernment ba? Unsa man ni kaalam? Gihatag man na sa Ginoo sa tao. Kaalam wisdom, unsa man ni kahibalo, knowledge, gihatag na. Kano sa man sa panahon kay ang tanang tao dunay panahon. Dunay kay panahon. Ikaw tao, may panahon ka. Pagpili o dili pagpili, may panahon. Suma sa Ecclesiastes 3:11. May panahon. Time to change, time to love, time to preach. Pagtudlo, time ano na kay panahon. Time to repent. Ano na kay panahon? Munang imong panahon at ibanon ay imong time, ang imong katakos, imong talent, ang bahandi, treasure, imong hatagag dili kay ikaw, ang bahandi sa mga mata sa Ginoo. You are the treasure of God's eye. Ikaw ang tanging yaman sa mga mata sa Ginoo. Busa ampingan ang kinabuhi, tahuron on ang kinabuhi, o hatagag dili ang kabililon sa dignidad sa kinabuhi. Dignidad, ang tao, lawas kalag, unya gipuy-an pag anghel, gipuy-an pag mga birhen, gipuy-an pag Ginoo, ingon na ng gugma. Gipuy-an ka, tao, gimahal ka sa Ginoo, gimahal, gikaluy-an Ginoo, ingon na ng gugma. Gipuy-an yun, gipuy-an, gitudluan, unya, ikaw mag-antos ka, mag-ampo ka, muhatag ka, gitun-an ka. Unsa man, gitun-an, gisultian ka, o guay makakuha ka niyo bisag kinsa. Kaya ang Ginoo mismo, misulti ka nimo. Muna padayon ka sa imong gibuhaton, padayon ay paghunong, pagsulti sa tinuod, pagtudlo sa tibuok kalibutan, sa tanang panimalay, ang bana, asawa, anak, kay ang tanan nimong sa imong panimalay, kung ikaw magminyo, kung mausa ka. Mausa, apan imo man igsuon, apan nimong usa. Igsuon, ang tanan tao sa kalibutan, pulos man nagsuon. Kausa, lawas man, apan ang Ginoo ulo. Apan ikaw lawas, apan kunwa kay Ginoo. Sige, pangwarta sa imong isig kitaw, di ka maluoy, di ka mahigugma. Munang ang kinabuhi, sagrado kayo, sagrado. Dili libakon kay ang baptism of life. Sagrado kayo ang bunyag. Sagrado kay batang mabunyagan. Gipuy-an sa Ginoo. Munang batang mabunyagan, templo, balay, pinianan sa Ginoo. Munang gihatag ka alam, kay balo, discernment, nga makaila ka. Kung ikaw makasasa, makaila ka, makadiscern ka. Mabugado ka, makadiscern ka. Kung mutuo ka, makadiscern. Munang gipadayag na ka na, gipadayag. Munang revelation gifts. Wisdom, knowledge, discernment, o pilagi sa pagtuo. Pagtuo, lig-on nga pagtuo. Lig-on nga pagdawat. Lig-on nga pagbuhat. Lig-on pagdawat ba? Makadawat ka bisag unsa. Munang praise the Lord, hallelujah. At give thanks, pasalamati ang Ginoo sa tanang higayon. Munang pagdaig, pasalamati ang Ginoo sa tanang panahon. Munang pagdaig, pasalamati kasi ang labaw sa tanan nagbuhat sa langit. Munang pagdaig, ang Ginoo gugma, ang Ginoo kaluoy. Munang pagdaig, sulti sa tinuod. Munang ang tinuod, kay ang Ginoo kay siya labaw sa tanan. Hari sa tanang hari, o ang babae nga masilugtanon, rayna sa langit. Munay ganti, rayna sa langit. Inahan sa kaluoy, rayna sa tanang simbahan. Munang siya ang rayna gipuy-an, ang tanang nagpuyo, simbahanan ka man o simbahan, ikaw tao. Munang mga birin, o ang mga birin, inahan sa Dios. Rayna sa langit, o the mother of God. Kani puyo man ang Ginoo sa iyang taguangan, sud sa siyang kabuan, o nahimong tao, o ang iyang gingharian, way katapusan. Busa pa aga ka ako Ginoo, subay sa dalan, hangtod sa kanturan. Munang tao, kung ato manglulutos ka, pagpako, pag-usab. Preach the good news. Evangelize the good news. Live the good news. And spread the good news. Kung pari ka, padayon, pagpuyo, paghuli, pagbalaan, kay ang ikaw ang itanaw sa mga tao. Alo mga tao, muliwat kanimo, ikaw pari muliwat sa mga birhen, o ang tao muliwat sa pari, muliwat sa birhen, o ang tanang tao maliwat sa pulong, kay ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong nahimong tao, o may puyo sa matag kinabuhi sa matag tao, ang mahimong himpit, mahimong huli, munang mahuli life, munang mga birhen, masinugtanon, kung unsay kabubuton sa Ginoo. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.